ang iring. Patay kong tito. Unsa ang man ako niha? Ay, kabalo na ko. Tan! Itan! Push. Unsa naman punto? Mulakaw ko ba? Mulakaw di ka. Dili ba? Ibili ako ni pinirito nga isda dira sa lamisa ba? Ibilin na mo to. Wala man ang ito magkasakuha. Aliho kung tanaw ba kay sila abing at tuon ako dito ah. Ibutara na diri. Kuridula siya diri. Si pa magstorya. Tanawa sa netan ha kay tuon sana ako sila abing dito ah ba? Tanaw naman day. Dulak ko email diri. Naunsa man eh, di ba ni mo siga ang welding dire pre? Isaksak diya ba? Kuman naman nagsaksak. Di lang yung kakabalo mo welding niya. Agay! Dukduka sabi, kay mo luwag ang ground ba? Basin din na oh. Agay! Punyeta! Akong kamot na oh! Na! Ay sorry pre. Abim na kung naadiha ang ground pre. Mara mo siga gining welding ro isa naon na ko may 2 litron. Akala push. Agay! Itan! Ang iring! Halayati ang iring. Patay kong tito. Unsa ang man ako niha? Ay, kabalo na ko. Bing! Unda sa muraan mga sa taba. Hala pre, mga una daw pre. Sos, tao na ginibawaan ni mo ba? Dang may pakitagagi oh! Bing! Unya na tiwasa. Tas pa kay oras ako basi mga pasmo mo ba? Tara. Hala na sila. Bing! Alin na mo Bing? Naisudan oh? Pre, lamig gid siguro ning sudaan na pre ba? Okbi na diha. Yes, di dyan ko mapasangin lang nani. Unsa day ning sudaan natin? Puta! Iring! Iring malaki. Pre, ulit na. Patrabaho iring sudan. Klaro ni. Itan! Pasalamat ka to kaya akong nitabunan. Basig agpay mo pasangin nan.